Okay, so for today's video guys, may agas nyo tanan no. This is me, Uncle Nobs TV. So matulong ko sang groceries ni Tatay Erning kag ni Fernando sa Bungaga no. Araw. So tingnan ko tulong ko sa ila balay para makita nyo man ang ilang sitwasyon kung kamusta man ang ilang pagbuhi sa matag adlaw no. Let's go. Malakad siya balay, tingin balay. Sakay ka mo daw. Den, kata. Den, yung balay. Sige, lahat. Dito tama, dito po. Aga. Okay, so for this video, nakita ko sila sa may dalan. Nagasaot-saot, so gimpasayo sa motor, kaging dala naman liwat balik, no? So katuan tang ilang balay, ila balay sa likod ko araw. Ila balay so mo nang ilang balay nga duwa, sang duwa ka magamay na si Tatay Erning kag si yang bata nga si Fernando. Amo din yung balay? Mo nang ilang balay. Tidin ka magano, di ka luto. Ara sigan, mo nang ilang lutuan. Muna nila tulugan. So hila balay, muna nila balay. Muming lang katama. Pagkatigil sa buong si mother, si sister Irma Bednes. Si butol-butol lang kapod man. Para madulong sila sa groceries. Salamat kid sa naghatag sa groceries ni no. Kailan ni Tatay Erning kag ni Fernando. So i-share na nila, unbox na nila ang unod sang eco bag, no. Salamat gid sa naghatag sa groceries para sa ila. Ara lang tawan niyo unod. Kuha paguan niyo. Biskwit. Kapangapay na mga duwa wala. Wala pa. Wala pa, ibre niya. Tapang isa ka plastic, ibre. Biskwit. Wow, Energen. Milo. Oh, kape. Ito pa, bugas nyo. Bugas nyo, kwato kang bugas. Ang kulang na lang dre, kalamay, no? Te, anong mambal nyo sa nagatag sa inyo sina? Mambal na, ano mambal mo? Salamat. Bulig. Ang tigado. Mga kapanuha mo, mga itao mo sa bisakon? Ikaw sa kon. Tayo nakabakal mo gapon bugas kag sudaan? Anong yung bakal nyo sudaan? Anong sudaan bakal nyo gapon? Yung lokal to, Bang Ros, sudaan nyo? Wow, namigli. Bugas yan, nakabakal mo bugas? May bugas. Ate, okay. Bae, lawa, pulo. Te, may kwarta pa bilhin, no? May harap pa. Te, very good, gid. Uy, mga gastos, bawa tipid-tipid, gali. Mayo, gid. Te, sige na. Yan na, ipamawon nyo na premia. Salamat, gid, sa nagtatag sang groceries para sa ila.